Nay, mayong to. Ay, parcel. Parcel. Ha? Ano ko parcel? Di ka parcel. Nganaw nagnilig man kada nga bawal na ra ba manilig diri karon sa karsada. Taga gobyerno man mi. Kuan mi nay kaning Gilo ta kay. oh nag-clearing mi nay nya kanang inyo mao ninyong balay nay. Nay kaning nanarabod mo itagalan na inyong balay nay kay namon ko trabaho sa gobyerno. Ha? Paman. Kamo na bayari. Ingon man sagit man ko. Unsa nay? Kamo na may mahawa ko may bayari. Di kay ako may nagsurvey diri anay sa karsada. So ang inyong tagal di anay tagaan ta lang mo mga 2 ka semana na ha para makalayas mo ha. Kana tanan diri anay ako man ang pag-anaon na tanan balay jud kay himuan naman ni karsada diri anay it plains. Oh, So, na-register na? Hindi ko register. Bawa na to. Hindi, pa-register sa mo. Sila, ano? Sila Carlo, nag-register sa mo? Register ako eh. Awa ko naman taan diri na. oh. Bawa Pa, na ta. istorya ako sa imong anak be. Na bawa na ta. Wala daw ko si Mana. Sir. Ali isa. Mayong udto. Oh. Duha na lang mo kasi mana diri ha. Okay, kani diri ay muon man jud ni Kitlins. Gisugo man jud sa gobyerno nga kani diri atanan amo na ni pawas out sugod ugma. Idimulis na ni ha. Oo, sir. Oh. Usa man apo mo ibalay kapuy-an? Wala gani. Wala. Wala mo ibalay kapuy-an. Wala sir. Alam mo naman ako, sir. Guba, sir. Alam mo lang yung guba. Doha pa mga semana, sir. O duha ka semana gikan karon bay siguro sun semana na kuan na kay ako pa nang suruyon padulong didto. O nga para ma-aware lang mo ba nga ipagguba na namo diri ah. Ha? Oo, sir. Wa tay mahimo na kay gobyerno man gyud kuan ay atong kanon. Ha? Sa gobyerno man gyud ta nagkuan. O karon ay kay kuan man ay bawaon naman mo joke ra to. Now, Lagi daan ka lagi vlogger. Ay vlogger ako sa cellphone lang dito. Lagi. tol. Lagi na. Kulbano dol. Bawaan ko. Kulbano. Tinuod jud ay nga pawaon diri ha. Lagi. Mo? Pero kay bayari pa. Ay wa pa mo baray. Sa ato pa natsambahan din ako ding. Asa mo balik? Wa may kabalinan. Sige na, amping-amping ano na ha. Thank you. Thank you na, amping mo kanunay na. Sige, Dol.